Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Jesucristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Manausab kanimo. Mga igsoon, iampo nato ang tibuok kalibutan nga makabaton unta og kalinaw og kaayuhan or healing. Labi na gyud sa na nag-antos nato mga kaigsuonan karon katong dito sa LA, California nga dagko kayog damages sa ilang kabtangan tungod sa sunog ug ang ato mga kaigsuonan nga naepektuhan ining gubat ug alaing mga kalamidad ug ang nag-antos sa tumang kakabos nga unta tagaan sa Ginoo ug kasulbaran ang ilang mga kahimtang. Ang ato sang mga benefactors and donors nga nagsigig tabang nato dinhi pinaagi sa ilang mga pagpalit ani mga slots hatagan unta sa Ginoo sa grasya nga ilang gikinahanglan. Ato karong andamon ang atong kaugalingon pinaagi sa paghinumdom ug paghinulsol sa atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsolon, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy-i kami. Kristo kaluy-i kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangama alang kanamo, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. Nangamuyo kami Ginoo patalinghogi sa langit nung kaluoy ang mga pangaliya sa imong katawhan nga nagampo. Himua nga makakita kami sa mga butang nga kinahanglan among buhaton ug lig-una kami sa pagpanuman niini. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa sulat ngadto sa mga Hebreo. Sanglit ang mga anak nakaambit man sa unod ug dugo sa mga ginikanan, si Jesus usab nahimong sama kanila aron paglaglag sa yawa nga may gahom sa pagpatay. Sa maong paagi, giluwas niya ang tanan nga naulipon sa tibuok nilang kinabuhi tungod sa ilang kahadlok sa kamatayon. Kay tin-aw nga dili ang mga anghel ang iyang gitabangan, kundili ang mga kaliwat ni Abraham. Nagpasabot kini nga kinahanglan mahimo siyang sama sa iyang mga igsuon sa tanang paagi, aron mahimo siyang matinumanon ug maluluyon nga pangulong pari sa iyang pag-alagad sa Dios, aron mapasaylo ang mga sala sa katawhan. Ug tungod kay nag-antos man siya og gitintal, makatabang usab siya kanila nga gitintal. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Ang Ginoo nahinumdum sa iyang kasabutan hangtod sa kahangturan. Ang Ginoo nahinumdum sa iyang kasabutan
Pasalamati ang Ginoo, sangpita ang iyang ngalan. Isangyaw sa kanasuran ang iyang mga binuhatan. Awiti siya, awita ang iyang pagdaig. Isangyaw ang tanan niyang katingalahang mga buhat. Ang Ginoo na hinumdum sa iyang kasabutan, hangtod sa kahangturan. Himaya ang iyang balaang ngalan. Pagsadya kamo o mga kasing-kasing nga nangita sa Ginoo. Paabuta ang Ginoo diha sa iyang gahom. Paningkamuti ang pag-alagad kaniya kanunay. Ang Ginoo na hinumdum sa iyang kasabutan, hangtod sa kahangturan. Kamong mga kaliwat ni Abraham, iyang mga sulugoon, mga anak ni Jacob, iyang mga pinili. Siya ang Ginoo, mao ang atong Dios. Sa tibuok nga yuta, nagahari ang iyang panghukom. Ang Ginoo na hinumdum sa iyang kasabutan, hangtod sa kahangturan. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manao sa kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Marcos. Himayaon ikaw, O Ginoo. Gikan sa sinagoga miadto sila sa pinuy-anan ni Simon ug ni Andres ug kuyog kanila si Santiago ug si Juan. Niining higayuna ang ugangang babae ni Simon gihilantan ug naghigda. Sa pag-abot gayud ni Hesus didto, gisuginlan siya mahitungod sa masakiton. Giduol ni Hesus ang masakiton, gikuptan ang kamot o gipabangon. Diha-diha gihuwasan sa hilanat ang masakiton ug unya misilbi siya kanila. Sa pagsalop na sa adlaw, gidala sa mga tao ngadto kang Hesus ang tanang masakiton ug ang mga giyawaan.
Ang tanang tao sa lungsod didto magpundok sa atubangan sa balay. Unya giayo ni Hesus ang daghang mga tao nga nagantos sa nagkalain-laing mga sakit ug iyang gipagula ang daghang mga yawa gikan sa mga giyawaan. Wala niya tuguti ang mga yawa sa pagsulti kay nakailaman sila kaniya. Kaadlawon pagani mibango na si Hesus ug milakaw. Migawas siya sa lungsod ug miadto sa usa ka dapit nga awaaw ug nagampo didto. Apan si Simon ug ang iyang mga higala nangita kaniya ug sa dihang nakit-an nila siya miingon sila, ang tanan nangita kanimo. Apan mitubag si Hesus, mangadto kita sa kasikbit nga mga balangay. Kinahanglan walihan ko usab sila kay mao kini ang tuyo sa akong pag-anhi. Busa misuroy si Hesus sa tibuok Galilea, nagwali sulod sa mga sinaguga ug gipagula niya ang mga yawa gikan sa mga giyawaan. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Sa atong unang pagbasa o sa atong Ebanghelyo, sikat kaayo ang yawa. Gimension gyud ba? Kinsa maning yawa? Kaila ba mo niya? Matod pa diri sa atong unang pagbasa, ang yawa dunay gahom sa pagpatay. So kanang kamatayon iya na si yawa. Usahay ra ba pasanginlan nato ang Ginoo? No. Ingno nato nga Ginoo nganong imo man tong gipatay si kuan, nganong nitugot man kang mamatay si kuan. Ana. Ang mupatay nato di ay ang yawa. Gilingay mong tupad. Ing na hapit na kapatya si yawa. Ing na kuno. Bitaw. So kanang tanan dinhis kalibutan nga gitawag natog makamatay, iya gid na si yawa. Sama anang abortion, makamatay man na. Kanang pagpusil, kanang imong pagdaog-daog sa imong isigkatao hangtod wa na siya pagkaon, wa na siya ikapalit og tambal, kana makamatay man na, iya na siyawa. Mao bitanang react dayon ang atong publiko anang budget 2025 nga zero budget ang PhilHealth. Kay sunang kagwa na kay tambal. Ana, bisag unsaon pa nagpasangil nga naa kunoy pondo nga pila to 600 billion nga wa gamita. Ang pangutana ra gyud sa mga masakiton sama nato mga pobre, hain man na nganong dili man makaabot ngadto sa ospital. Daghan mangyapon kaayong way ikapalit og tambal. Mao na siya buhat sa yawa. Kani mga kuan, kani mga nahitabo karon mga sunog nga nakapatay, mga linog, kana mga baha, mga landslide, kana siya mga buhat na siyawa or timailhan na nga naay yawa. O na siya. Kanang ini katiguang nato, maglisod na taglakaw, unsa man na siya? Sa yawa gyapon na. Mag-wheelchair na ka. Pero sa una, batanon pa, pusog man kay kamudagan, ambak-ambak ra man kanang hagdanan. Karon mag-wheelchair na, buhat sa nasiyawa gyapon. Or maglisod na kag naog sa hagdanan, tagsa-tagsa ng imong tikang, maglisod na sa kagsaka kay mohangak na kag maayo kay wa na sad lisod na sang ginhawa. Sa yawa gyapon na, basta makamatay. Apil na magitingali ng pagkolor anang buhok. Ngano man? Kay imo naman sang gipatay ang original nga color.
kanang pagkiskis anang kilay kay imo manggipatay ang kadtong buhi nga kilay, imo mang ilisag badlis basta mga pagpatay, paglaglag, pagdaot, iya na siyawa. Unsa may iyas Ginoo? Healing. Kinabuhi ang gihatag sa Ginoo. Dili kamatayon, kinabuhi. Mao bitaw diri sa atong ebanghelyo ang gihilantan, sayawa man tong hilanat, gahigda na lang taong ugangan ni Pedro. Pag abot ni Hesus nga mao ang Ginoo, gikuptan ang kamot. Sa mahitabo, namatay na ayo. Kana ayo. Ang pangutana, doon na pa ba'y paglaom nga mawa ang kamatayon? Matod pa sa atong unang pagbasa, sama nga ang kamatayon anhi sa atong lawas, sa atong unod ug dugo, anha musod ang kamatayon. Si Kristo sad nga Ginoo nga way kamatayon, miambit sa atong unod ug dugo aron iyang laglagon ang kamatayon. Kung ang yawa mo'y naghatag sa kamatayon, giagian sad ni Kristo ang kamatayon aron duna na say kinabuhi diha sa kamatayon. Pasabot, di na ta mahadlok mamatay kay naanay kinabuhi diha sa kamatayon. Unsa may tawag nato anang kinabuhi diha sa kamatayon? Gitawag na nato pagkabanhaw. Lingian na sa imong tupad. Ing na excited na kang mabanhaw, ing na excited kang mabanhaw o hadlok kang mamatay. Hay may imong kahadlokan ang kamatayon o excited kang mabanhaw? Hoy, tubag. To na sugod na kagkahat. Oy, ayaw sad pa dire. Excited gani kang mabanhaw, pasabot musuod gyud kas kamatayon aron ka mabanhaw. Sud sa kamatayon mo sad si Kristo, iyang giambitan ang atong kamatayon aron iyang hatagan og pagkabanhaw. Kay kun wa pa si Kristo moagi sa kamatayon sa unod og dugo, dili unta ta mahatagan og paglaom sa kabanhawan. Samtang buhi pa ta, kining pagkabanhaw nagkahulugan ni siya og transformation from bad to good, from evil to holiness. Transformation kanang gitaw nato usahay og change of heart. Change of heart from evil to holiness. Sige, lain na sang lingi sa imong tupad, ina evil ka, ina evil ka. O evil ka karon ay kabalaka, matransform ra ka to holiness. Kaya na kay ang Ginoo ni ambit na nato. Ni ambit na ba? Ayaw kabalaka, imong bana, evil, mabalhin ra na pagka-holy. Kanang imong anak, evil kaayo, mahimo ra ng holy. Imong asawa, evil sad kaayo, mahimo ra ng holy. Imong silingan, mahimo ra ng holy. Ayaw kabalaka, do not lose hope. Muna kining ato karong tuig 2025, Jubilee year man ni siya. Sa atong simbahang Katoliko, ang ato dinhing tema is Pilgrims of Hope. Naagi ng paglaom. Kaning Christian hope, maura ni hope nga dili gyud mahimong hupya. Hope kini siya. Paglaom. Di ta mo closed door. Mo nang gi-open na ang ato mga Jubilee doors. Open ang Jubilee doors. Dili closed doors. Mo nang dili sa ta gusto anang divorce, di ta gusto anang abortion. Kay ka naman kung divorce, closed door na, wa na'y paglaom, divorce na lang. Dili, ang atong giilis, ang gibutang natos divorce, legal separation. Nasa tay annulment, declaration of nullity para sa mga kaminyoon nga wa gi
validity. Ana. Pero di ta mo close door. Ang abortion is another closed door. Tungod lang kay imo na ng ikalimang anak, ikatulong anak, ikapitong anak, di na ka maka-afford pagbuhi kay unom na kabuk imong anak, ayaw. Mabuhi ra na. Bisag mo abot pa nagnapo kabuok, mabuhi ra gid na. Di ayog ingong dili mabuhi. Pasibsiba lang na diha, naidaghang laguna. Buhi magani ng kanding, di ba? Ng mga baka, buhi magay kana pa bang tao? Okay, suway ko no imong anak, pasibsiba diha. Now natugwa bagi silingan mo. Uy, pasibsiba diha pagkaon dire. Di ba? In short, kung kitang tanan musalig nas Ginoo og mobuhat sa gustos Ginoo, munindot gyud ang atong kinabuhi. Muna katong rally sa pizza 13, impressive gyud kaayo. Una, wa gyud gubot. Wa ta kakitag pulis nga nagbabagbamag, gipangtuklod ang mga pulis, gipangdukdok og mga bato, hapak og bato, pasirit og tirgas. Wa. No. Naaba wa. Wa we. Ikaduha. Why nangatake og personal na person. Ang giatake ang kahiwian sa katilingban og ang kahiwian sa mga buhat sa usa ka departamento or pipila ka mga departamento, dili personal person. Kay mo na gitawag og love the person, hate the evil action. Ana. Ikatulo nga akong naobserbahan nga gighatagan og komentaryo sa ato mga social media, anharaman sa ko magsalig o magkumuadto. Why gibya ang basura sa mga rallyista? Millions of people gathered throughout the Philippines. Ang tanang area nga ilang rallyhan, labi na tong dito sa may Quirino Grandstand, 1.6 million gusto ko no, mga tao dito. Why basura nga gibilin? Paglakaw nila, limpyo ang ilang rallyhan. Ay inon ta ba, generally speaking, limpyo kay gipangsod og mga basurahan ang mga ilang mga sagbot o gitapok dito sa area nga sayon rang pick upon sa mga basurero. Nindot no? Ngano man kay naa nila ang pagsunod paningkamot nga makasunod sa Ginoo. Sigig sangyaw kalinaw, kahiusa, unsa pa toy ilang isangyaw? Kalinaw, kahiusa, sa pamilain, kauswagan sa katilingban. Unya magkalat ka diya sa basura nimo. Unsaon na to pagkamalinaw na ng porting daghanang basura? Di ba? Unsaon na to pag kahiusa ang imong isig katao mo imo limpyo sa imong hugaw, mabitan na dinhi kanang dinhi sa atong simbahan, ato sa nang gibuhat dinhi, natay event dinhi, bisag unsa kadagko sa atong event. Inighuman ana inig kagabi kaugma di jud mo kakitag basura diha. Mag-overtime gyud ang atong mga katawhan, apil ng pari. Di ginabiya ang basura. Kay lain na sad nang mga tao ang atong dawaton ikaugma. Nindot kay na kanalang basura daan mo nang maguol ko magtanaw ana mga nagdaog motor, nagdaag mga sakyanan, inig humagkaon, labay, mangambak ba, nindot pa kay sakyanan, Fortuner, Land Cruiser, niya mo ambak lang ang kanadaan mga puto sa chicheria, mga plastic, mangambak silang bintana, mo palit pangadtos luyo, mo pilit pas windshield sa gasunod, nga animal kestanan. Kanang wag unsay tan-aw nimo anang daan nato diha basurahan? Kinsa imong palimpyuhon kana dihang na naglakaw nga wa gani nakakaon sa imong gikaon? Kana imong palimpyuhon napay magsigarilyo anak witik dayon diha sa daan taka laglabay
Ikapay naghatag og pollution tungod anang imong aso, imo pag yung pahipuson sa imong hugaw, buang-buang man ka. Nganong inon akong buang-buang? Kay ang buang ragi dili maghuna-huna siyang isig katao. Ang gihuna-huna ragi sa buang ang iyang kaugalingon. Mao na si Kristo kay dili man buang, giayo niya ang mga buang nga giyawaan. Kay ang yawa ug musud na nato himuon kita niyang buang. Dili buang tingali nga physically and mentally buang sa kasing-kasing nga dili na moila sa iyang isig katao. Muna sa atong tubag sa Salmo niingon diri, ang Ginoo nahinumdom sa iyang kasabutan hangtod sa kahangturan. Unsa may kasabutan sa Ginoong gihatag nato? Nga kun mosunod mo nako, ako gid mong luwason. Nga kun motuo mo nako, di gyud ta mo balibaran. Ako gid mong luwason og tagaag kinabuhing dayon. Sumawa na ning atong kahadlok sa mga sakit, kaning mga kasakit o kaning kamatayon. Wag tangon tana kay iya manasyawa. Don't worry, dawata lang na, duol ni Kristo sama sa mga apostolis, ikuyog si Kristo sa imong kinabuhi, and everything will be all right. Tanawa to mga tao, ni duol nga tong Kristo nagpunsisok, hurot gid sila kaayo. Kay maunay gustos Ginoo, come to me, all of you who are heavily laden, and I will give you rest. Daghan pa biatag slat nga igbaligya. Ako ra gining iduol sa Ginoo, Ginoo in town, tanduga ang mga kasing-kasing aning akong mga parishioners, territorial o online. Daghan kayong gahuwat aning among slat nga mahurot og kahalin kay mga bayronon man ni siya. So ang atong SBF na apatay 11,493 ka slots na available, tag 500 pesos per slot. Nya ang ato sang special slot na Santo Niño's Healing Gifts is in HG na apay 21,238 ka slots, tag 100 pesos per slot. Magsigilig ko gunahuna nako pastilano, kaning ako mga nag-follow na ako, di man gini mo ubos sa 100,000 kada adlaw na ang mga nag-follow at least. Di man gitingin na 100,000, tibuok kalibutan. Kamo bang naminaw? Mamalit lang mong sa kaslat karong simanaha. Hasta magtagoy-tagoy na gitingali ko ini kasunod simana. No? Ningon nita, okay, wala na tayo slot, ha? Kaya nahurot na. Nya, bugat din ng 500. Bugat din na nimong 100 pesos. Bugat din ng 600. Dili. Parihar sa nas mga basura nga ang millions of people, kada usa, mopunit og duha, tulo ka basura. Isod niya sa iyang basurahan na plastic. Nya itingob nila sod atong basurahan nga dako nga plastic, ibutang nila sa lugar nga maayong pag-pick up sa basurero. Inig lakaw na sa 1.6 million limpyo ang palibot kay kada usa mipunit o ginagmay. Pero biyaan to sa 1.6 million ang napo 20 katao nga mga janitors mo'y mulimpyo ato, magsigigyaw-yaw, mga inantay, mga pisti, mga way batasan, ana. No, morsan na ang ato mga slat-slat din eh. Di kayo nabugat. Suway ninyo, kada simana palit mo. Di ba sunod simana, lipay na kayo mo. Naapay healing, naapay abundant graces, naapagyoy multiplication of your graces. Pila kabuk na to ang nakaamgo ini. Jutayra, bulahan tong nakaamgo. Manindog ta. Mga igsoon, sama sa mga tao nga midala ngadto kang Hesus sa ilang mga masakiton ug nangaayo silang tanan, kita usab muduol kaniya nga malaumon ug moingon, Ginoo luwasa kami. Ginoo luwasa kami. Nga taliwala sa mga pagsulay ug mga kalisdanan
ang simbahan sa kanunay mosalig sa Ginoo, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, luwasa kami. Nga ang Ginoo mohatag og paglaom ug mudasig kanila nga nagilaid sa kalisod, sa kakabos, sa kagutom, nga tungod sa dili makiangayong paagi, gihikawan sa pagkaon, sa panapot ug sa kagawasan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, luwasa kami. Nga sila nga naguol og nahingawa, makakaplag og kasiguruan diha kang Kristo, ang ilang matuod nga dangpanan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, luwasa kami. Nga sila nga nag-antos sa mga balatian ug nabugatan sa ilang mga palasonon, makakita kang Hesus diha sa ilang mga pagsulay, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, luwasa kami. Nga si Halangdong Teofilo Kamumot, isipon unta sa Ginoo nga takos nga mabayaw, ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, luwasa kami. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan, pinaagi sa pangama ug paggiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson og mahuman unta, sumala sa atong mga giplano o gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, luwasa kami. Nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan, nga mihatag og pinansyal ug lain-laing hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo, ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan, ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, luwasa kami. Nga sila nagbangutan sa mitaliwan, makakaplag og paglaom og kahupayan diha sa nabanhawng Hesus, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, luwasa kami. Nga ang mga nangamatay diha sa pagtuo, makasulod sa pahulayng dayon sa langit, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, luwasa kami. Makagagahom nga Dios dawata kining among mga pagampo nga gituboy namo nganha kanimo uban sa gugmag pagtuo pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Iludhan ka gisimba ni atong mga kaparihan sama ng mga katawan sa mga punuan nila kaysa pagtanaw kanimo Kristiyanos sila nahimo maloy ka nga kanimo nagilanan kanamo maloy ka tanga kanimo nahilaban. Mga igsuon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton ta sa Ginoong sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig ug paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. Makapahimuot unta kanimo o Ginoo ang mga halad sa imong katawhan, pinaagi niini motubo unta kami sa pagkasantos ug itugot kanamo ang among gipangayo nga mahigugmaon. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen.
Ang Ginoo maanaa kaninyo, Maanao sa kanimo. ibayaw ang inyong mga kasing-kasing, Amo nang ibayaw ngadto sa Ginoo. magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay imong gibuhat ang tao tungod sa kaayo ug imong gisilutan tungod sa katarungan ug imong giluwas tungod sa kaluoy, pinaagi ni Hesukristo among Ginoo. Ug busa ang tanang mga binuhat sa langit ug sa yuta nagaawit sa usa ka bag-ong awit sa pagdaig. Duyog usab kami sa tanan mong mga anghel sa langit sa ilang pagsangyaw sa imong wayhunong nga himaya diha sa usa ka awit sa pagdaig sa ilang pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman. Puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Hosana sa kahitasan. Daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo. Hosana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og paan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi, tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag ni ngadto siyang mga tinun-an og miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo nagahalad kami kanimo Amahan, niining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso o mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga ania nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan, uban kanila
amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya gihatag nganha kanimo makagagahom nga amahan diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong amahan ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Amahan mo nga nasa mga langit, pagdaygon ng imong ngalan, muabot ka na mo ang imong gingharian, matuman ng imong sayuta maingon sa langit. Ang kalanunan mo sa matag adlaw, ihatag ka na mo karon adlaw. Ug pasayloa kami sa among mga sala, maingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo. O dili mo kami itugyan sa pagsulay, hinunuan luwasa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw niining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunobos. Kay imo man ang gingharian, ang kahugan, himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyong tanan. Maanaw sa kanimo. Ipaambit nato ang timaan sa atong panag-inig suunay. Peace be with you. Peace be with you. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dala ko angay nga mokalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental,
umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Santos nga Ginoo sa tanang panahon, ikaw ang among hari, kagapon mo karon sa tanan nga katuigan. Pagadaygon ka, walay tupong ang pagmahal nga gihatag mo. Santo Niño, Señor Santo Niño, udaghang salamat sa kayo mo. Daygon sa kanunay ug simbahon kagayon. Santo Niño, gugmaon. Magampo kita. O Dios nga makagagahom itugot nga ang gibuhong mo sa imong mga sakramento mag-alagad unta kanimo sa kinabuhi nga makapahimuot kanimo. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Usas mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang Dios nong kaayuhan, divine healing. Mahitabo ra ni kung kita sad mo kuyog yod ni Kristo. Salamat sa nikuyog ni Kristo og ni alagad nato dinhi og ni paambit sa ilang grasya ang namalit natog mga slots. Hinaut unta nga magsigitag padayon sa pagpalit. So ang atong SBF dag para sa atong kumbinto na natay 48,507 ka slots nga halin, na pay 11,493 ka slots nga available, tag 500 pesos per slot. Nasa ni 16 slot challenge nga tag 8,000, naabot na sa 381 ang atong 16 slot challenge. Ang ato sad nga Santo Niño's Healing Gifts is in HG, niabot nag 18,762 ang atong halin, na apay 21,238 ka slots nga available, tag 100 pesos per slot. Nasa ni 25 slot challenge nga tag 2,500, niabot na sa 257 ka 25 slot challenge ang atong nadawat. Atong pakpakan ang namalit natog mga slots. Praise the Lord. Ay bog kalimot sa atong YouTube channel, suportahi sa ninyo kanunay ang Padre Siano Ubod na ni 215,000 ka subscribers. O niya, sige lang yun mo view, like, share, subscribe. Sa pa mo subscribe kay una makakaton tag maayo sa ato din yung mga gi-upload nga mga pamalandong, homily o misa. Ikaduha, makahatag mog income sa atong parokya para sa atong charitable expenses. Ikatulo, makalikay sad mo sa mga scammers kay makakita mo dinhi sa atong mga official information. Ilabi na gyud ini kanta sa offertory song o sa final song nining atong online mass. Nya ugma pohon, Huwebes mao na sad ang atong prosesyon para ni San Vicente Ferrer. So mga mandated organizations, labi na gyud ang mga kofradia members kadtong nakatag-iya og mga uniform. Og inyo ra nang pakatulgon sa inyo, di mo mukuyog basin hinoon og lain ang inyong masuloban ana, no? Adto na mo musulob ana sa di na mo kalakaw.
mayroon mulakaw-lakaw lang sa ta. Manulob ta sa atong gihimo nga uniform. Ang Ginoo manaa kaninyo Manausap kanimo. og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa ato kining padayunon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Diyos. Magambahan kita karon, mga anak sa Diyos, namulahan kitang tanan sa iyang bendisyon. Atong daygon ng Ama, ng Anak, o Espiritu Santo, karon ug sa